Ooy, among gaknalis o Dios ang imong pagka maayong pagkabutan, puno sa gugma, grasya o kaluoy. Lord Jesus, ikaw ang pinakarason nga ni amin. Nagkumimorate kami sa imong pagkatao tungod kay imo ming gilukat, imo ming giluwas, imo ming ipakamatyan. Aron nga ang tanan mo salib mo tuwa kanimo, dili malaglag, apan may tinabuhin dayon. Kaya kagabion, ikaw ang rason ng kanan. Magkakalipay kami sa pagpasilumog kanimo, panalangini ang among pagsugod hangtod sa mga pagtapos. Nalinaki mong presensya ang mga babati sa mong kaliwala. Panalangini, Lord, ang tibuok banay, Lord, sa pamilyang Haudyan. Sa among lulo, nga si Ruki o si Sinisa Haudyan. Kini nga tibuok lang sa Haudyan, nag-angko ko Ginoo sa imong kanunay nga pagbindisyon. Ang imong pagtipig sa among mga kinabuhi. Kung labaw sa tanan, gamitin minimo na kami makahatag o kadungganan sa imong ngalan. Nang among kinabuhi, imong disinyuhan, na labaw sa tanan, maandang kami sa takna sa panahon na ikaw ang balik. Salamat din yung kagabihan, Ginoong Diyos, amon yung pagasugdan, uban sa kasing-kasing na mapasalamatan ka nimo. Protektay kami, ipreserve kami, tabuni kami sa imong damhanang dugo. O ang imong mga manununda mag-take charge sa among tagsatag sa karon sa matag corner niini nga dapit walay mga daotan nga elemento nga makahibo sa pag-distract sa among selebrasyon karon. Panalangini ang matag usa gikan sa kabataan, makabatangunan, mga ginikanan, matag usa kanamo among gikomit kanimo kining tanan, among gisalig kanimo. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo. Ang ayan kang mudawa sa tanang himaya dungog gahong ko pagpasalamat, pinagi lamang sa kadako sa kamahal, sa pangalan ni Kristo Jesus na among Ginoo ug manluluwas. Ang tanan, magkaroon, Amen! Amen!